it's not about us. It's all about God. Una siya itong tagline diri. Sa mga purpose driven. Purpose na to ang Ginoo gid ang mahimaya. Sa hisgot tag pinakadako nga gugma, the greatest love of all is not loving yourself. The greatest love of all is loving others more than yourself. That is the second commandment and the golden rule. Now, na ako'y nakitaan sa Facebook. Usahay may mga ga-monitor po ta sa mga Facebook, no? Mga pictures sa mga gwapa, mga TikTok, mga My Day, no? May mga kumon pirmi ka ng kaputot, no? Maglagis din ni comment yun na patig height, no? So, ay lang mo kabalaka na yung height kay sa mga laki nga maibog, usahay sa mga tinudanay na nga gugma, di man na siya maibog tungod sa height. Naibog ka, kay nabatsaga na niya. Kay sa law of attraction, naadyo'y tao o klase sa tao nga imuhang maganahan. Munang naay tao nga ganahan jud ka niya, puro ani niya ba maglagok ka. Maginay mahimo ana. Law of attraction, ang atoang utok na siya na program nga klase sa tao nga atuang ganahan. Posible tungod kay imong papa inaani, idol ni imong papa, ang tao nga pareha sa imong papa, muna imong ganahan. Pag ang laki ro nang ulitaw, laig batasan, layo si imong papa, reject yun na, no? Orang imuhang ganahan bi taas, posible na, yay nang ulitaw nubo. Dawa kay mahimo ana, dawa katon na. Pero na kay ba masyurtian, nabuta or yang bayi, no? Or na disgrasya, nya ikaw rin may kwarta, di ikaw gasto. Bayad. Pero sa normal nga dagan ang mga laki, no? Na siya kay ihang mama abi. Una-una gina mama or yang maguwang. Mauni ang kinaiya, mauna yung mga nagarahan nga kinaiya. Di ba? Nakita niya aning bayhana ang kinaiya yang naganahan. Mauna nga iyahan ng ipurso. Mauna yung naatrakan. Ang kanang mga height of beauty, mauna lang na siya mga first impression. Kayo gwapa ba niya lang mga itong batasan. Di naman na mangulitaw ang laki. Okay? Di naman tungod sa tsura. No? Naanay program ang atoang utok sa klase sa tao sa ganahan. So, ang sikreto dire sa pagpangulitaw, hibaw ni mo ang iyang ganahan. No? Kay tanaw ni mong naa, tupak gina, no? Igo gina. Okay? So, kanang magkatiguang ka, di naman na issue ang height. Ang issue naman diha nga makabuhi ni pamilya. Kaya naa siya trabaho. Maay siya matiman o bata. No? So, kana siya mga height or mga tsura, sa kana pa ng gupin pa. So magdugang na yung edad. Na pangabuhi na istoryahan. Ang batasan nga og iimpon siya sa imong pamilya mo, click siya. Kay mo siya dala sa balay niya, imong pamilya nga, lain na itong batasan to. Ay na itong balikan diri ha. No? So na siya diha, kanang may click siya sa pamilya. Alam nga, palangga ko niyo yung pamilya niya. Dili nila palangga ang ibog ni mo. Mamansan po ka na. Pero ka ng click, no? Tama na siya, no? Nga, na ako'y nakita sa Facebook, nga balantayan jud. Para nako, deception. The greatest love of all is not loving yourself. The greatest love of all, mauni siya ang gugma kanang ihatag imong kinabuhi para sa uban. Giving yourself for your friends. Naay, gwapa kayo nga bayi. No? Sa Facebook, gwapa kayo. Nag-ingon, psychology says, sa dihang nusugod na ka og care sa imong kaugalingon. Okay. Sa diha mo start na, diha na ka mo start og lami na yung pamatyag.
Diha na ka mo start nga murag mo gwapa na ka. Diha na ka mo start mangin attractive niya, maka-attract na ka. Ang ending sa istorya, suppose, it all starts with you. Na, di ba? Learning to love yourself, it is the greatest love of all. It's wrong. Ingon ang post, it all starts with you. That is wrong. It all starts with God. It's not about you. Eh kung mo start na nimo, conscious na kadayon nga nasakitan ka, wa ka maatiman, nakaghimo, agid-giday, wala, mawa ka. Kaya imong focus, imong kaugalingon. Yan. So this is the truth. This is the reality. No? Musugod gani ka sa Ginoo. Makita nimo nga siya day nag-create nimo. Nya na day siya maayo nga plano nimo. No? Nga i-plaster ka niya. Ang imong mga skills, ang imong itsura, gamiton na tanan. Imong mga abilidad, mga pamilya nimo, mga connection. Part na siya sa plano sa Ginoo. Lami kay magpaidalong ka siyang plano. Kay lami ang dagan. Nya maglami ang dagan sa matag pamilya, sa matag kauban sa pamilya, mga katrabaho mo, lami ang mga trabaho, mga graduate mo. Mag-ayuhan ta diri. Ani ko ingon si Kristo sa Juan 10:10 para paghatag kaninyo kinabuhi. Kinabuhi nga madagayaon. Kung tumano niyo ako mga suko inyo sa Deuteronomy, kamoy maguna, dili mo maawahi. Kamoy mo leader, dili mo mahimong iwit, di mo makabuhi nga alaot. Muni atong wali pirmi. Yan na sa Biblia. It's all about God. It's not about us. Unsa may achievements, matuang maangkon sa kadagayon, sa kinabuhi, kay managko naman po ni mga bata, ang mga youth, maminyo na, makatrabaho mo, ibalik ginato sa Ginoo ang tanan. Amen? Kumusta man imong kinabuhi? Nagkabuhi ba ka nga conscious ka kay sa mga galingon? Nagkabuhi ka ba nga dali ka kay maapektuhan? Naalay isulti, naalay po, pamatyag nimo ikaw na ang gitira. Baos po kadayon. Nagkabuhi ba ka nga dali masuko? No? O nagkabuhi ka sa pagka mapaubsanon? Eh? Ingon ang Ginoo salig niya. Ayaw salig si mukaalam. Basig nagsalig ra ka sa imong abilidad, igsuon. Inumdumi ang Ginoo sa tanang nimong buhaton. Kay siya ray bahala sa direksyon sa imong kinabuhi. No? Pagpaubos kanunay sa atubangan sa Ginoo, kay siya ray bahala mo batak nimo. Siya ray bahala mo plastar nimo sa sakto nga mga trabaho, sa sakto nga mga connection, sa sakto nga mga tao, sa sakto nga mga oportunidad, pribilehiyo. Di man ilang kontra sa Ginoo ang mga mapahitason. Be humble, bisag unsa pay naabtan nimo sa kinabuhi. Kay muhatag siya grasya sa mga mapaubsanon. Unsa man ning grasya? Ang grasya dili disgrasya. Grasya pabor. Kay imbes maadto sa uban, maadto nimo. Pabor nga mag-ayuhan nimo mga anak. Pabor nga mag-promote ang mga trabaho, imong bana, pabor kay mga parinti, imbes ihatag ang panalangin sa mga parinti dito, muadto sa iyong pamilya, pabor na sa muna siya ang grasya sa Ginoo, muna siya ang amazing grace. Iman ilang, yun ang Ginoo, deny yourself. Dili, sige ka-conscious sa imong kagalingon, pasana imong cross, pangabudlay, og sunda si Kristo, dili mong leader, dili mong pastor, o ang simbahan, nga lami ning simbahan na maayo. It's all about God. Kung sa may daga nato diri, kung sa may matabo sa itong mga young people, mga kaayuhan, ato yung ibalik sa Ginoo ang dungog o imaya. Never nga daygo nimo imong simbahan. Never nga daygo nimo ang pastor. Never nga madaygo nimo imong leader.
Ang daygon, mga igsuon, ang Ginoo ra jud. Sa time nga daygon pug ka, ibalik sa Ginoo ang himaya. Remember this truth. Remember this principle, people of RC Maitom, CBC Maitom. It's all about God. It's not about you. It's not about us. It's all about God. Tanan balik sa Ginoo. Hallelujah! Dungog o himaya. Pagpasalamat. In Jesus' name! Amen! Amen! God bless everyone!